Mayong hapon mga kasugbo ug welcome dinhi sa ato ang programang Pagtuki, Pagsusi ug Pagsuta. Karong hapuna atong hisgutan ang panudlanan sa dakbayan sa Subo ug ang ambisyoso nga tinguha ni Cebu City Mayor Mike Rama to come up with a 50 to 100 billion pesos nga budget alang sa syudad sa 2023 karong tuiga, and by 2024 gusto niyang moabot sa 100 billion pesos ang budget sa syudad. Realistic ba ni? Makabuot ba ni sa dakbayan sa Subo? Unsaon sa pagpatuman? So there was a suggestion, or in fact ongoing karon ang deliberation dinha sa Konseho sa Dakbayan sa Subo sa pag-aprobar sa pag-umento sa real property taxes sa Dakbayan sa Subo human sa 18 ka tuig nga wa ni irog-irog ang buhis sa real property tax, og aron matubag og hatagan ta og dugang katin-awan mahitungod sa estado sa panudlanan sa Dakbayan sa Subo. Atong ikauban ron ang chairman sa Committee on Budget and Finance sa Konseho sa Dakbayan sa Subo, mga kasugbo, Konsehal Noel Wenceslao. Mayang hapon, sir. Mayang hapon, Vil, o sa atong mga suking tigpaminaw. Mayong hapon sa atong mga FB listeners. Mayang buntag, mayang udto, mayang gabi, mayang kadlawon. Yes, no? Anywhere in the world. Sa unya, nalipay kay kong giimbitar ko sa atong programa, kining Subuanon Channel. Yes. Ang Pagtuki, Pagsusi ug Pagsuta. Salamat, Vil. Kuya kay ni Kunsel, check, verify, and validate. So marag dili pag yun paigo ba ang pagtuki, kinahanglan pag yung susihon o kinahanglan sutaon. Para gyud dunay katinaawan sa mga pangutana, sa mga pagduda. Okay. Konsehal, ang una na kong pangutana, sir, asa nang dapita karon ang proposed amendment? Is it an amendment or a revision, no? It is called a revision, no? Because naagid sa atong local government code of 1992 nga as far as real property tax is concerned, once every 3 years kinahanglan ang local government unit maghimo og usa ka revision of the real property. So mo-update siya. Why? Because every 3 years, no, kinahanglan mag-usab-usab manggod ang gitawag og fair market value. Ang basihan nato is if we want to revise the real property tax, naagi na sa balaod nga it is based on the present fair market value or the base unit value of the property within that locality. Pero akong pangutana, Konsehal, nganong it took the city to realize or to see the need nga i-revise for 18 years? Ganun wala man nag-revise ang city for every 3 years thereafter sa real property tax. Tinood, Vil, no? In fact, nakapangutana sa kus kaugalingon na ko, ana. Kaya ngano, during that time, wali, di pa magkukonsihal. No? So, actually, daaman sa gyud, no? It is the option of the local government unit to revise or not. Okay. Siguro during that time, no, there was no need to revise atong real property tax, especially nga katong panahon na aduna tay halin sa SRP, no? Okay. So karon there's a need to revise kay ngano kanang we have to equate also sa atong need sa atong syudad sa Subo. Ang demands. The demands of the city government kay nakagrabe ba ang atong problema, no? Problema sa baha, problema sa traffic,
problema sa atong mga informal settlers, Yes. asa ni nato i-relocate. So we need revenue para makasulbad aning atong mga problema, no? Daghan pa kay tag problema nga umaabot, no? So asa naman ta nga estado karon, Councilor Wenceslao, sa revision sa real property tax? Well, Vil, ang nahitabo just last week, no? Nahuman na ta sa atong gitawag og public hearing, no? Okay. Because under sa revision, that is an ordinance. So ang ordinance amo nag-refer sa Committee on Laws, then nag-report ang Committee on Laws, then paghuman nag-public hearing na ta. Then we have another special committee public forum Okay. for the revision, no? So amo na sad, hopefully after All Saints Day siguro kaning adlaw minatay ba next week, no? Amo nang buhaton. Then after that doon na tayo amo na tong tanawon kay ang katong uban nga mga stakeholders naghimo man sila og position paper, Okay. no? So amo tong tanawon, amo tong reviewon sa komitiba nato sa public budget and finance. So ang katong uban nga we believe nga is very meritorious amo tong usbon I-consider, okay. no? Then ipasar na for a second reading in the plenary. Then after that, kung ma-okay ang plenary, then another for final deliberation. Okay. Once nga ma-approve sa Konseho on the final deliberation, no? Amo nang endorso sa mayor, then it's up to the mayor to approve the ordinance or veto the ordinance. Sir, initially sa human sa public hearing unsay mga should I say majority sentiment sa mga stakeholders nga inyuhang gitawag aron nga mapaminaw sa bangilahang Well, abig? generally, no, ang kuan gyud sa mga stakeholders nga nagtuo sila nga pertigyo kay dakua ang increase. Okay. Kay usay magod mabasahan nimo sa media nga moingon ka nga 3,000%, 5,000% ang increase, no? Dili man na tinuod, di man na across the board nga increase nga 5,000. Okay. Na may uban nga lugar nga less than 100% na gani. Kaya depende maguna sa lugar. Zoning, O depende maguna sa asa nga location ba. Okay. Like for example, anak ka sa mga lugar sa Binalio. It's only 54% increase, no? Adto ka sa Desamo sa may Aurelio, it's only 200% increase. Pero kung adto ka sa mga prime properties na karon, like for example, IT Park. Okay. No? Ang IT Park, when that was revised in 2006, ang ato nga fair market value or base unit value was only 6,000. Okay. Pero karon makita nimo nga kay because 2006 katong IT Park wa pa mo to IT Park, Yeah. katong village bitaw sa una. So 6,000 pa to. Di karon kay nindot mo kay IT Park. Yes. Oh, in fact gani daghan kay kayong gusto mo palit, but wala na gasto mabaligya, no? Daghan kay ni offer gani at 300,000 per square. Oh. Pero 300,000 per square meter. Oh. Grabe ha, But then, mahal na, no? Mahal na kayo, no? But then nobody wants to sell. Kay nindot naman kay IT Park yan, Yeah. puno na sa mga businesses diha. So among gi-peg to 200,000 200,000 per square. pesos Oh, ang fair market ang fair market value. Okay. From 6,000 to 200,000. 200,000. So Sus, dako og dako no? kayo og impact. 2006, that was in 2006, karon 2023, 2023. from 6,000 pesos to To 200,000 200,000 pesos. Ikaduha kanang SRP. Kanang SRP pag 2006 bago pa na nahuman ang reclamation. So wa pa na yung mga locators diha, wa pa ng SM, wa pa ng PhilInvest, wa pa ng New Star, wala pa likuan pa gina kanang bago pa gina nahuman. So the price of ang fair market value ng lugar was only 1,200. Pero karon tanaw nimo, no? Maabot na siya mga almost 200,000 per square. In fact, ang kanang Ayala karon,
naghimo mas development akbang bitaw sa seaside. Yeah. They're pricing it pagbaligya at no less than 300,000 per square meter. Wow. Mahal So, na. taas, grabe kayo ang increase sa fair market value. Mo nang, kanang mga lugar, ang impact sa nimo, taas kayo. Yes. But on the other areas, dili sa kayo taas. So, it depends on the area. So, it's not across the board nga inaana kadak ang increase. No? So reasonable. Reasonable lang, no? Ang kuan lang, ang ilang based on the public hearing, ang ila, wa sila ilalis as far as fair market value is concerned. Kay, Okay. para nila, okay naman. Naalan siguro yung gamay ng adjustment, no? Ang ila lang, especially kaning mga tag-iya nga naa na iguan ni mga prime properties, ang ila lang kung pwede ba nga ikuan lang nato ato lang i-staggered, no? So kanang amo nang ginote ang ilang kuan nga ipa-staggered lang pag implementation para di kay bugat sa mga negosyante. Then ang amo lang we have to consider it and we have to make a bicameral meeting between the executive and the legislative. Then we have to come up with a common stand. Okay. So, Konsel, akong klarohon, ang revised real property taxes would vary depende na sa location. Yes, Sa usapan. yes, So, that's very true. So the increase would range from unsa man 100% to Na gani na 300. aga lang, like for example Binalyog, example na mo is only average of 54%. Kaning diri sa amo sa Rogelio depende sa lugar kay daghan mo kung every location has a different value of fair But the market value. prime area pilay increase. Ang prime area, like for example ang kaning IT park, taas kayo By how from much 6,000 to 200,000. 200,000. So dako gyud kay siya impact more siguro na sa mga 5,000 siguro. 5,000% increase. Oo. Increase. Oo. Okay. Then we have also to emphasize nga only the fair market value ang giusab na to. Wala tay gi-increase as far as assessment level. Kaya ang pagkuha magud nato og pilay buhis sa real property tax, number one, pila ka square meter times fair market value. Mao na siya base unit value sa property. I-times na to sa assessment level. Kung sa man ang assessment level, bale kung residential, it's only 2%. Okay. Kung commercial, that's 10%, no? Special 10%, no? So kana siya times assessment level, unya makuha nimo mo na siya gitawag og assessed value. Ang assessed value times the tax rate which is 3%. So mo na siya tax impact nimo. Okay. Ganto sa individual taxpayer. Sa individual taxpayer. So makuha nimong increase. So kung wa may increase ang iyang assessment level, ang gi-increase nimo ang fair market value. So mutan-aw lang ka kung ang increase sa fair market value, ang percentage niya maora sa increase sa imong tax impact. So ang hangyo sa uban nga mga businessan nga kung gusto pwede lang nga ila lang ipa-staggered ang pag-implement sa real property tax para dili kay bugat para nila. Konsehal, pasabta ko na may mga ordinaryo nga mga tao nga ako for example, libugan og math. Di kay mo kwenta. Sige. So, unsaon man how does the city assess what is fair market value? Okay. Ang fair market value, number one, kuan maguna siya. This is a fair market value is kuan maguna siya. This is more of sa tinuoray lang subjective na siya. Okay. Bill. Kay we need to consult kani mga independent appraiser. Kay ang usa sa basis sa fair market value ang latest sale, pananglitan ron ang SRP. Unsa may atong basis diha kanang sa
at bang sa SMC side nagbaligya man ng Ayala at 300,000. Okay. But then kana sila kay fully developed man niya ang ato na mas gawas. So gilesen natong ato, no? So mo na nga mas minus latest sale during sa anang lugara. So we consulted different niya kaning mga developers, mga brokers. So mo na siya mo kunsi sa fair market value. Magdepende na sa economic activity sa usa ka area. Yes, that's true. Economic activity unya sa demand sa demand sa usa ka lugar. Kay na mag-uban nga kanang lugar like IT Park, no? Grabe man kay demand na. Nay gusto mamaligya diha bisag 300,000 di na Paliton. kabus palit na yun na. No, mga negosyante. Pero kung adto ka kabukiran dito, baligyan nimong yuta sa usay 300,000. Bisag baligyan nimong 300,000, wag ning palit bisag so kita ka tuig pa. Yeah. So ang pero kanang assessed value, sir, like say for example, Ang fair market value, ang area, no? Like for example, ang area na to is 100 square meter lang. Okay. Ang fair market value ana is 1,000. So 100 times 1,000 is pila na siya? 100. Wow, 100 times 1,000, 100,000. 100,000. Example na. So that is your fair market value of the property is 100,000. Okay. Now, to get the assessed value is it times na nimo sa assessment level, which is 2% of 100,000. So 2% of 100,000 is 2,000, di ba? So 2,000 imong assessment level. To get the tax rate the tax impact o pila imong due sa real property tax is 2,000 times 3%. 3%. So 3% of 2,000 kay 30% is 600. So 60 pesos. 60 pesos. 60 pesos sa imong bayranan. Okay. Ang imong kwan. That's for the real property tax. But kung ang imo is a commercial, ang imong assessment level is not 2% man, 10%. 10%. So ana ka mo vary sa assessment level nimo. Nya wag na ga-increase kay ever since the beginning ang assessment level na to the same ra gihapon. Sa staggered basis nga gipangayo sa mga stakeholders, sir, until when man og kapila? Ang ilang gusto nga every year like na ini suggest nga first year 50% lang usa ang bayranan. Like for example, ang imong tax impact is 1,000. So 50% lang imong bayranan, so it's only 500. So ingon na lang. Then in the second year 75%. So 75% of 1,000 kuha imbis nga 500, 750 na imong bayranan. Then in the third year 1,000 lagi imong bayaran sa imong real property tax. Ang ilang gusto, but then we need to review that mo sa nang paminahon, then we will deliberate it kay kani magong pag-decide sa real property tax. This is a collective decision sa konseho, and of course we also need to consult sa atong executive department, yes. ang atong mayor, no? Pero ako ni klarohon, konsehal, ang mga stakeholders wa ni reklamo as to the proposed increase. So far sa akong kaning public hearing, wag giningon nga taas ra kay na inyong fair market value. Wala man. Ang assessment level wa man sad nimo increase. Ang ila lang because of the impact. nga dugay na kaayo, Yes. nga Murag bulto niya, dako bulto, kayo ang ang ila kuwan. lang staggered lang nila. In fact, even the Cebu Chamber also kay ang ina presidente didto man sad ningon sad sila nga kung pwede nga ato lang staggered. So in that sense, ang mga stakeholders, especially ang mga negosyante, nakasabot. sila nga we need to increase. Kaya in fact, kung buto na naon bill, kita ray syudad sa tibok Pilipinas nga ang atong pag-revise sa real property tax, it's long been delayed. Wala na. Ang dito mang mi last year sa Metro Manila, nag-benchmarking man sad ko dito,
Quezon City, nag-increase sila 2015 na siguro to ang Manila, nag-increase sila, Makati, Parañaque, almost in Metro Manila. Then ang sa Metro Cebu, naka-increase naman ang Talisay, naka-increase ng Lapu-Lapu, naka-increase na ang probinsya sa Subo, no? In fact, pag pandemic nag-increase gani ang probinsya. Then ang Mandawi humanasad, ang Cebu wa pa gyud. Ang Cebu City. Hopefully this year. Murag dato gyud kayo ang Cebu City during that time kada nga period konsehal kay wa gud magkinahanglan og increase sa tax. Yeah, but then there is really a need, no? Kung ato gining sulbahon ang ato mga problema, like ang kaning problema nato sa flooding, problema nato sa traffic, then we need more revenues. Ang importante lang kaning kwarta nato nga ato makuha nga buhis gikan sa ato mga katawhan nga ibalik ni nato pinaagi sa mga maayong serbisyo yes, sa mga katauhan. Nga dili lang ni nato kanang ingnon ta nga walay corruption nga mahitabo, no? So of course with that sense I think the people will understand. So katong reservation sa uban nga mga sakop sa konseho that dili angay usa ipatuman ang increase tungod kay ang uban nga mga stakeholders nabugatan pag-ayo tungod sa pandemic and there was audit, so that those concerns were already moot. Kay para nako, okay in fact when the time after pandemic nga gusto ta mag-increase, I was also like that opinion nga murag ato lang sang i-delayed gamay because most of the businesses are still recovering from the pandemic. Nga daghang kay nanira, grabe kayo ang uban nga mga pila ka tuig nga wag sila tarong halin. So they are still recovering from their losses. Yeah. No. Pero I think karon murag naka-recover na siguro ang kadaghanan kay there is already a normal economic activity and in Cebu City. Yeah, and in fact sila wala gani gyud nangayo og kuan kanang reconsideration nga pwede bang pa minusan. They were okay but nihangyo lang on a staggered basis. Staggered basis. Nya ang ato sang ikuan nga for the past 18 years ang ilang gibayad nga real property tax is discounted, no? Discounted tasking discount, no? So more or less nga it's about time. Para nako it's about time nga we need to pass this revision of the real property tax. Discounted? What do you mean by discounted? Discounted. Supposedly, every 3 years, mo-update man ka. So, yeah. every 3 years, mo-increase man ta ka. Yes. Unya, for the past 18 years, 18 years. wag yung ka mo increase. Ato pa, discounted ang atong ilang pagbayad sa buhis. Yeah. Yes. Kung ato bang tinambanon pag-istorya. No? So, ang syudad sa Cebu was so considerate, I should say. Yeah, we are considerate. And in fact, it was a very good also it's a come on kay daghan man sa kay mga investors nga ready mas barato ang atong buhis, no? That's right. So si Mayor Rama sa iyahang programa kaganina nga ingnang mayor was so optimistic in spite of the kanang cynical reaction sa uban nga imposiblihan ang 50 to 100 billion niya pag yung kwan. So with your statement now, Councilor Wenceslao, realistic ra gyud ng projection ni Mayor Mike to have the 100 billion peso budget? Actually, no, I cannot say it's realistic or not because kung moingon lang ko nga kanang 100 billion is a possibility. Why? Okay. Because number one, ang kanilang ato lang increase sa buhis, this is about 10 to 15 B kung ato ning ma-realize tanan. 10 to 15 billion in a year. In a year, okay. No? Then aside from that, nay special program si Mayor, although we are not included kay that's an executive function, kanang gitawag niya sayaw sa buhis. Okay. Kanang atong gi-revalidate
ang atong mga businesses katong uban nga nagsigi og operate sa business but they have no business permit. Wa sila bayad bubuhis. Daghan sa diha nga mga real property owners nga wala ga ma-declared ang ilang real property, no? Way mga tax declaration. Yeah. Daghang mga machinery nga wa ma-declared. Unya naiuban nga na misdeclared kay gamay ra ang na-deklarar, so mo nang nag-revalidation mo nang gitawag niya og sayaw sa buhis. So na mga tax evaders diha. Apil diha. Naiuban diha nga kanang siguro it was advertently or inadvertently nga gibuhat nila o wa takibaw, but then we need to revalidate ana. So na siya programa ana. So siguro kung matanaw ginatanan, there is a possibility. There's a possibility nga makuha na ang atong gidamgo nga makuha na tong 100B. So the projection would be kanus ang inyong target of the implementation or the actual kanang approval of the proposed budget. I mean the revision revised, of the real property tax. Ang atong target is within December kinalan mahuman This year. Okay. No? This year. Then naatay kuan na nga 6 months kay once nga mo revise ta na there are more or less mga 300,000 nga mga tax declaration nga ato pa man ang usbon. Okay. Kay Yes. nausab man ang atong base unit value. So mo take pa na another 6 months for the full implementation sa atong real property tax revision. Okay. So by 2024 sa 2024 half mga of July of 2024 makasugod na. makasugod na. Full So implementation. by the end of 2024, posibleng ang syudad would earn how much ang projection ninyo? As I don't know with the others, the sayaw, no, but for kining real property tax, if di lang ta makastaggered kung kuan na makakuha tag siguro mga 10 to 15B In 2024. in 2024. Okay. Pero depende na namo sa among kuan, sa among deliberation niya, because this is a collective decision. Kay nihangyo man sad ang atong ubang mga stakeholders, especially atong mga businessmen, nga kung pwede staggered lang sa. Okay. Sir, ikaw may chairman sa Committee on Budget and Finance. Kumusta ba ang panudlanan sa dakbayan sa Subo with the ambitious projects ni Mayor Mike Rama? One, kaning sa gubat sa baha na ay mga maapektahan deha, especially the informal settlers, nga i-provide aning mga MRBs. Yes. Can the city finance these ambitious projects? As of 2023 karong tuiga, ang atong gi-budget for the medium rise MRB, no? Okay. Atong mga medium rise buildings is 26 billion. No? Unya in fact murag natoy marag 5 billion nila nga gamit para masugdan na og buhat, no? Unya gawa sa pud na ang atong national government murag ni kuan man sad sila. Counterpart man sad sila, no? To help the local government unit of Cebu nga para matukuran, no, because this is a very important project kay ngano. Number one, makita nato ang syudad sa Subo, ang atong mga kasapaan napuno gyud og informal settlers. Yes. No, unya di magyud nato malimpyo kun dili nato sila ma-relocate. Dili sad pwedeng ma-demolish nato nga pasagdan na nato i-demolish nato nga wa sila kabalhinan. So kinahanglan mo invest gyud ta ani og MRB para kung ato mapapahawa sila, malimpyuhan ni nato sila, mabalhin sila dito sa atong mga MRBs. Yes. So more or less nagsugod naman ta, but then di gini siya nga we cannot do this overnight nga malimpyo ni nato. It really takes time. Ikaw man subkonsehal ang chairman sa Committee on Housing and Vice chairman. Vice Chair sa Committee on Housing and Urban Planning. Urban planning. Yeah. So, unsay target ani sir nga
kuan ka ng completion ka with the MRBs? Well, this year natay budget nga 26B, but then this is a capital outlay. More or less ako lang, in my own opinion, no, we cannot do this overnight kay sa initial lang atong census, no, there are more or less 14,000 household 14,000 households nga households more than na households ato pa mga balakabalayan ba sa tibok nga nagpuyo og kaning mga Unya, daplin sa sapa nga ang within household na ay average nga pila mga 5, 6 members. Di man ni nato mada. Siguro it will take more than mga 5 years nga mapahiluna na nato sila. Okay. That's the realistic That's projection. the more realistic projection. Nga masugdan na nato, hinahinayan nato, then panditan kaning usa ka sapa, ato ning limpyuhan kaning lugara, then mahuman na tong MRB, ibalhin nato dito lain na sad. So ana sa dinahinay lang, no? At least makahuman kita. So more or less ang atong damgo nga kaning Singapore like, no, hopefully nga makabot ni nato. This is a doable kuan aspiration. Konsehal Wenceslao, imuhang awhag sir sa ato ang mga kasugbo nunot ni ining tinguha sa dakbayan sa Sugbo, dili lang ni Cebu City Mayor Mike Rama kundi sa konseho mismo sab who's been cooperating with the project sa mayor aron nga mapahiluna mahatagan sa kahamugaway comfortable life ang mga taga-dakbayan. Yes, Bill, salamat kay, no. So ako lang hangyo sa atong mga kaisunang Subuanon nga tabangi lang mi, no. Suportari lang mi. You have to understand nga karong this year we need to increase our real property tax. We need to update or upgrade our business taxes, and whatever revenues nga atong makuha ani, this is for all of us. This is for the future of Cebu City. This is the future of our children, of our children's children. So kinahanglan ni nato para sa atong kaugmaon. Konsehal Noel Wenceslao, Chairman sa Committee on Budget and Finance sa Konseho sa Dakbayan sa Subo. Daghan kayong salamat, sir. Daghang kayong salamat, Bill, o daghang kayong salamat sa atong mga tigpaminaw. Mayong hapon. Mayong hapon. Sa atong pagbalik mga kasugbo, maghisguta sa pagpangandam sab sa Commission on Elections alang sa barangay ug SK elections karon na ng Lunes, Oktubre 30.
Welcome back din sa Pagtuki, Pagsusi ug Pagsuta. Atong ikauban ron mga kasugbo ang Administrative Officer sa Commission on Elections din sa Central Visayas. Ang ato ang mga election officers sa dakbayan sa Sugbo and even sa probinsya ug sa regional nga buhatan sa Commission on Elections busy nagyud kayo tungod kay karon ng Lunes ang eleksyon sa barangay ug sa sangguniang kabataan. Mangumusta ta sa preparation sa COMELEC, unsa bay mga reklamo nga ilahang nadawat labot sa pagpahigayon sa SK o barangay elections. Atong ikauban ron ang Administrative Officer sa Commission on Elections din sa Region 7, si Ivan de los Santos. Mayong hapon, sir. Mayong hapon, ma'am. Welcome din sa PPP. Thank you for having Una me. sa tanan, sir, maghisgot ta sa preparation sa COMELEC. How ready the COMELEC is para sa SK o barangay elections. Dili ni automated, ha? So, Yes, manual din siya. Manual Yes, ma'am. election, and then naay ballot box, naay mga balota. Ang Cebu City, na-open ganila, I think yesterday, ang mga ballots, pag-check. So, unsay dapat susihon sa balota, Sir Ivan? Pag-abot sa mga balota, no, kay ilahaw ning i-check sa mga election officers nato kung Okay. kompleto ra ba. Unya kini mo ni siya ang atong ginatawag nato og kining accountable forms. Okay. So they have a checklist ana. They will check the number of forms nga na receive nila, and then also they will also verify it with the municipal or city treasurer. And then of course together with the election officers, they will also check ang ilahang list sa ilahang mga kandidato, and then ang mga botante sad sa ilahang mga lugar. Nabay instance, sir, nga nasayop pag-print out ang name sa kandidato na isayop sa name, for example, the name or the family name, nana? As long as ma-decipher nato, no, sa under sa atong mga election laws, nga ma-decipher nato ang pagsuwat nila sa pangalan sa ilang gibutaran, makahibaw gid sila nga kani siya naagid siya definite timailhan nga mao gyud ni siyang tawhana ang iyang gibutaran. So they can even put the nickname in aside from the real name. What I mean is diha sa balota, official ballots naman ang gi-check sa mga EOs and the treasurers. Was there an instance nga from printing ba pag-abot din sa mga balota sayop ang name sa kandidato? Actually kining ato ang balota di man ni siya pre-printed sa ilang mga names daan. They have to write it manually. I'm stand corrected. Oh my goodness, ang nasa kong huna-huna ang mga sample ballots. Sample ballot sa national to siya, ma'am. Pasay daw ako mga kasugbo. But anyway, unsa na ba ka ready ang taga COMELEC alang sa SK o barangay elections? So far, after sa mo ang Regional Joint Security nga meeting sa niaging Lunes, no, we have augmentation of troops already that will be deployed to the different provinces. Unya karon naami sa makasulti ko 95% nami andam para sa barangay and SK elections. Kini na lang pagbiyahe sa ato ang mga troops o kining pag-secure and verify sa ato mga accountable forms. Mao na lang ni ang gibuhat kay humana og briefing ang mga maestra nato with regards to the public schools nga mo cater, especially sa to ang kada provinces, especially dito sa mga lagyo nga lugar. So wa mo nagkuwang sa manpower to serve the election? So far, ma'am, kompleto ra gyud ta. We are in full force, and then together with the DepEd, they have been accommodating teachers, especially those katunang medyo may edad na, kuyugan nila og medyo bata-bata sa, so that they will also kay medyo nangandam gyud ang COMELEC ug ang DepEd regarding sa elections, especially nga ubay-ubay gyud ning mobutaron kay tungod sa barangay Mga and both batanon. election, yes, and SK sad. Okay. Yes, ma'am. Unsa ka exciting ang SK ug barangay elections karon, sir? Taas-taas og termino ha ang mga barangay ug SK officials, di ba? Na elected ni sila 2018? 18. Oh, unya karon
kapila ni na-postpone ang ilang eleksyon? Kaduha? Kaduha. Yes, Kaduha. So, naa sila'y 5 years. Yes, ma'am. Mura po sila presidente. Hapit sila mag-presidente. Ilang termino, mahapit na presidente o vice-presidente o senador. But no? this has been resolved already, ma'am. Kaya na naman tayo Supreme Court na order ana nga inig ka 2025 puhon magbarangay elections sa sadta. So supposedly mubo kayo ang termino sa ma-elected karon. Mahug na lang nga 2 years kapin or so just because of that decision sa Supreme Court, no? Because we have to... That's final and executory? Yes, ma'am. We have to... Wala nag-yung motion for reconsideration. Yes, because we have to revert to our status quo sa natural okay, na para mabalik yes, ma'am. sa order. Mubo ra sir. Apikis kinahanglan na ning kamot gyud ang mga mapili nga mga mga bag-ong opisyal sa SK o sa barangay kun naa man bag-ong mandato o sa mga masublian kinahanglan nga tarungon mas paninduton pa nila ang ilahang performance dinha sa barangay. Ang Cebu City sir, atong pangumustahon so far no may mga reklamo nga nadawat ang COMELEC sa can this be considered a political activity? Kini manggong barangay and SK elections, ma'am. This is a non-partisan election. So wala gid tay mga partido or political parties ani. So far with regards to mga problema nga ni gawas, wala raman sa mga complaints but only on a premature campaigning prior to the campaign period. Nga ni start atong 19 up to 20 which would end on the 28th. So nag-start ang campaign period October 19 mo end sa October 28. October 28 would be Saturday. Yes, that's 10 days, ma'am, for the campaign period proper. Kanang maglibog yung ko anang premature campaigning sir ba kaysa regular election. Wala may premature campaigning, di ba? Ang mga kanang kandidato pagka let's say for example pagka presidente, vice, senador, even mga congressman ug sa mga local government units, magsige naman na sila pa-feel sa ilahang presence. Magsige nagpulong-pulong. Kanang mga pulong-pulong nga ipahigayon considered ba na as premature campaigning? Yes, kay kini magong sa barangay compared to the national, no? Ang national manggod kay sayo ka mo file sa imong COC. Yeah. And then dugay pa ang campaign period. It's because of magprinta pa ang national sa mga balota with their names on it, with the correct names on it. So kini manggong sa barangay, duol ra ni ang iyahang pag-file sa COC unya naasad siya allotted 10 days prior sa the election filing day. sa COC was September August 28 to August September 28 to 2. September 2. Yes. Okay. And then if mo file ka sa imong COC og August 28, after filing sa COC nimo, kandidato na jud ka na. So okay. it's not like the national nga at the end sa pang-filing sa COC diha pa makandidato tanan. So any premature campaigning ana dili ma-called for. But kining naman tay lahi man sa ning rules sa barangay, once you file kandidato na jud ka. So anything you do prior to the campaign period is premature campaigning. So what are those activities nga ma-consider as premature campaigning? Kanang mag-awhag ka sa imong mga constituents nga butaran ka kay ni nagpakandidato na ka sa pagka barangay kapitan baron, SK chairman and all. Kana even ang mga social media post gina-cater na karon. We have show cause orders already sent to the respective parties as well because naman tay mga complaints nga naabot sad sa office. And then naay mga screenshots and everything, and then mga activities sad nga gipagbawalan, no? Mga programs and projects naman sa tay mga limitasyon ana with regards to the barangay and SK elections. Sa mga incumbent nga mga barangay officials, appeal ba sila sa prohibition ana dinhang dapita, especially sa pagpahigayon og mga programa? Yes. Kini manggong mga programs nato, ma'am,
under sa mo ang COMELEC Resolution 10944. Kining mga programa nga na-determine na nato under sa COA na na-declare siya at the start of the year, for the whole year, at the end of the year, wala ni siya ilabot. Okay. So, kini siya, pwede rin siya ipahigayon. Pero kitong mga programa nga wala na appeal sa list sa COA at the start of the year, nga mga ni sila exemption sa mga opisina. So, from September 15 up to sa election, di yun na nila mahatag unless na sila exemption nga i-file gikan sa mga opisina. Na kuan ba na siya, sir? Na klaro ba na siya nga guidelines ngadto sa mga incumbent officials? Yes, so far, ma'am, with regards to the projects and programs nga gihatag, especially kining mga ayuda, no? Kani siya kay normally given naman ni siya. Muna ano sa letter sa atong law nga when it is normally given, especially kining sa mga seniors nato and everything, pwede ra na siya mahatag. And so far there were no complaints regarding that. Ang kining kasagaran mga complaints kining mga bag-ong mga programs nga ipapangayo nila, nga wala sila ka-file og exemption. Yes, and so muna diha magka problema kay naapoy mo reklamo, especially makahibaw ang taga-pikas nga partido or whatsoever kanang kandidato nga naay mga inganing gipahigayon nga mga programs. So amo sa nang pagbawalan, wa sa namo sila tuguti. Unya after na gyud na siya mahatag, especially na mga collections sa mga naka-serve kag mga programs or projects, unya wala pa ka mabayaran. Unya so ma-release gyud na siya after na gyud na siya sa elections. Okay, so na-release gyud, definitely there is a release. Pero kanang mga activities, sir, nga kinahanglan wala na siya na-appeal sa whole year program, but gipahigayon sa usa ka incumbent barangay official. Upon the implementation of the program, kinahanglan ibalandra gyud na ang exemption coming from COMELEC. Yes, ma'am. So, ang kitong mga nang file og exemptions namo, ma'am, especially sa mga incumbent, no, prior to September 15, amo gyud ang gipang grant because nangayo man sila exemption namo, but kitong uban nga wala nakapangayo, nga nilapas na sa ilahang exemption date and period, amo sila giawhag nga they will do it after elections na lang. Total, isa raman sad ni kaadlaw ang election, so pero kana sir, kanang mopahigayon good kay murag pwede bang ilaron siguro ang mga constituents nga kay baw. Kinahanglan ba ang constituent mangutana ngadto sa barangay official nga unsa man ka hatagan ba ka exemption sa COMELEC? It's not the person receiving sa benefit ang na-exemption, ma'am, but it is the incumbent nga nagpahimuan nga programa. Does he have to present it? Yes. The exemption form itself. I think once mahatagan sila exemption, no, ma-carry out na nila dayon, and then ang mga tao nga mo receive sad, medyo dili sa na sila mo nangutana regarding sa na ba mo exemption before may mo receive. Usually when it is carried out, it means na exempted na siya sila. Kaya if dili na i-carry out sa ato ang mga incumbents, most likely wala na sila ka-file sa ilahang certificate of exemption gikan sa among office. So mao nay bantayanan sa mga kuan, sa mga kontrapartido. Kanang sa kuan sir ba kanang for example, kandidato ko, na ako'y supporter, wa ko nangampanya. But ang akong supporter, mao nangampanya nako. Asa man na mo igo, dire na nako, will it be taken against me? Kana siya, ma'am, dili noon. Sa pag-review namo sa mga COMELEC rules, regulations, and sa mga balaod, wala daw na so dili na ma-consider as premature campaigning? Kay ang kinimanggong kuan, kinimanggong incumbent, onya, let's say, mag ano siya o kanang upcoming nga kandidato, mag ano siya sa tawag na mag-support siya. Walay violation ana, but it's just a matter of morobag propriety, something like decency, appropriateness nimo nga ikaw may incumbent, of course you have to give the candidate iyahong chance nga mangampanya for himself. But naara na sa incumbent daan, if ever iyahang i-push ang iyahang kandidato,
But wala ra siya violations actually. Para sa dili incumbent, sir, ako dili ko incumbent and I ran for barangay captain. Nako'y supporter. Siya maoy nangampanya para nako. Diha sa social media nagpost siya sa ako ang naong without my knowledge. Through his initiative nga iyahan ng gihimo, will it be taken as premature campaigning sa ako ang part og naay mo kun naay mo reklamo against me? Kana siya dili na siya taken against sa kandidato, no? Okay. Kaya it's because kailangan na siya og kanang authority sa gikan sa kandidato. If the candidate will say nga Yes. wala na ko na siya tagaig authority because it could be kontra niya niya kapandaot ra siya and Yes. everything. So kana siya dili na may held liable, and if ever naasad tay mo complain, amo man sad na siyang dawaton together with the evidences nga i-present, tanaw na mo if nabagi sufficient justification or nabay probable cause nga ang iyahang complaint, no, nga para mahimo gid siya og election offense. If there is none, then amo na siyang i-dismiss or ano na siya namo recommend for dismissal. Talking about propriety, sir ba? Si Mayor Mike Rama has declared himself independent. So I think wa siya gi-endorse nga mga kandidato sa barangay. Naabay guidelines on COMELEC for the incumbent local officials nga kanabang dili mo endorse, or pwede ba sila nga maka-endorse og mga kandidato sa barangay? Actually they can endorse if they want to. Okay. But it's just ilahon na ng choice, no? If ever mo endorso sila, but there's no prohibition actually in our election laws regarding mag-endorso ka og kandidato. It's just like mahug ra nga delicadeza on your part that you are in power, you are sitting and being an incumbent, nga supposedly kini manggong manglansar og barangay and SK, they are all independent because this is a non-partisan election. So siguro pag naay magustuhan, the mayor can also endorse both sides if he wishes to, and he could also if one side aside. So wala ray actually prohibition under sa to. But for delicadeza purposes, yes, for kuan kanang decency and appropriateness. for decency and appropriateness. Appropriateness. Yes. Dili na lang gyud unta because Yes, kuan man gud siya Sir Ivan. Mahimo siyang disadvantage. Yes. For those ug mahimo sab siya nga ma-abused sa for the incumbent himself. I'm not talking about the incumbent barangay official nga kanang di siya mulansad yung na siya endorse. Arita sa higher level, sa mayor for example, or sa congressman, nga kanabang iyang gigamit ang iyahang influence because political based man pud ni nila ang mga kapitan, regardless ug moingon ang COMELEC nga non-partisan ang barangay, but hello, di ba, realistic ta, dili na wala na non-partisan gigamit sa mga politiko ang mga barangay official sa ilahang kaugalingon nga vested interest. Being voters and constituents sa kadaiyang barangay, you can always gauge sa inyong mga kandidato regarding sa incumbent or whoever nga angay ba ni siya ibutang sa posisyon na sad usab or magbag-o ba. So it would based on the effects sa mga constituents, no, considering that the barangay election has been extended for 5 years. So makita gyud nato ang transition, though we underwent the trying times sa COVID, and how did we respond to it, and how giunsa pag giya ang mga tao, especially nagka-lockdown ta and everything, how did they get their support also from our local government. So kana lang daan dako na kay na og aspect and factor sa mga botante nato para i-gauge ang ato mga kandidato ug magbag-o ba sila or maoro ba gihapon ang ilahang kandidato palingkuron sa posisyon. Sige sir, kaya ako ba going back to kuan ta kaning uban nga mga
politiko nga mopahimos sa ilahang influence unya. Duolon pud ni sila aning mga aspirant, especially there is a local kana unta no, the education aspect sa pagbutar nato og sa pagpili nato. Ambot nganong nahimo maning kuan karon ang barangay elections, murag kuan na gyud kayo na siya, sir, sought after. Mao jud. Political na gyud kayo pod ang iyahang kuan ba, ang imuhang ang mga paningkamot, ang mga initiative para lang gyud nga mapili sa posisyon. So I don't know if COMELEC sama sa imong giingon pwede maka-endorse ang mga politiko, but for delicadeza purposes, for appropriateness and sa tilaing term mo, sir, decency, hinaot pa unta nga maka-realize sila ana and leave it to the barangay level ug sa katawhan sa pagpili kinsay dapat dinha nga pilion. Oo, because kininsan ato ang barangay, no, aside from the mayor itself, no, namagod ni sila exercise sa ilahang local autonomy when they are in the position. So they are also entrusted sa ilahang own barangay, especially sa mga projects nila o mga proyekto gikan sa City Hall sad. So that's why it's very vital on their part as well when they sit as an incumbent na pohon sa barangay. So munang kumbatihay sad gyud ni sila kay mo man gyud ni ang maduulan dayon sa mga tao in case they have grievances, na sila yung mga reklamo, maagi man gyud ta sa atong mga kapitan, no, sa mga batanon, arita sa atong SK chairman. So munang vital kay ni siya nga mag-ano gyud ni siya sa makausab gyud ni siya sa inyong community if ever magbutang mo sa saktong tao sa barangay NSK elections. So ang kasagaran nga mga reklamo nga nadawat sa COMELEC karon ang issue of premature campaigning. Yes, because bag-ora na human atong ang kanang mga issues of premature campaigning ato ang October 19. So October 19 nagsugod atong campaign period. So nangampanya na ato mga kandidato. Katong mga reklamo prior to that nga masud siya sa premature campaigning, mauna siya ang daghang complaints sa among office right now. Unsa ka daghan, sir, ang inyong nadawat? So far we have mga around 500 plus. That's region-wide? That's region-wide. Okay. Yeah. For unsa nga area ka ang pinakadako, ang Cebu City? Cebu City? Province itself, including Cebu the province. including Cebu City na siya. So the entire Cebu province. So the entire Cebu, that's 500? Composed of, if I have my numbers, ma'am, murag ano ni siya, sorry, I think mga around 400 if I'm not mistaken. For Cebu province? For Cebu province, and the rest outside na siya. Ay 100 and then naasay kuan. So unsa may pinakadako within Cebu province? Sa Cebu province ang Cebu City. Ang Cebu City mo daghang complaints of premature campaigning. Yes, kay naa magud tay kining sa mga projects nato sa SK, no, daghan kayong platforms na nga pwede nila buhatan og mga proyekto, mga magpaliga sila, and then naay mga jersey nga na team sa ilahang mga kandidato kana ma-call magyud ng attention nato ana, then naay mo reklamo, of course among tubagon. So ang kasagaran pod nga complaint naa sa SK. Naa sa SK kasagaran. Dili kayo sa barangay. Dili kayo sa barangay. Ang SK gid may grabe ang anong kuan. Reklamo kay. Grabe no ka competitive. Mo bitaw na akong na-notice, sir, nga kanang murag stricto man kayo ang barangay elections as to prohibitions, di ba? Dili ka pwede magsulubog bowler, dili pwede manghatag og t-shirts. Unlike sa kaning local elections ug sa national nga lagyo pa gani kayo or bisan gani sa pagfile sa mga kandidato sa ilang COC, daghan paghapon kayo ang mga ipanghatag. Oo. Kay gipagbawalan maguna siya, including mga pagkaon, food and drinks. Yes, gipagbawalan sana siya, especially sa pagpangampanya kay baw na taas mga Pinoy, no, mga Subuanon na kuan gyud kining malipay gyud tayo ng kaon, no, nga ang uban ana mosad na ilang atuon ra pud sa mga tampo-tampo. So just to be candid about it, but mo nang naatay mga
rules and regulations regarding sa campaigning sa gyud nga kuan. So naaman tay if natay mga posters, natay appropriate size, na appropriate areas, posting areas asa nato pwede ibutang. And then nagpahigayon sad ang COMELEC og Operation Backlash, no. It was allotted for 2 days. One was last October 20 and the last one would be on October 27 prior sa election na gyud nato proper. So far, with regards to the reports sa first day natong backlash, no, wala kayo ingana nga mga nabaklas. Kay ang uban diri gyud sila ni bumba og pangampanya sa social media, sa mga e-rallies nato and everything. So kana sad we under sa mong COMELEC resolution there are no prohibitions on that with regards to as long as nasa campaign period sila ng kampanya. So maka-lesser sila sa cost, sa expenses ang mga kandidato kay wa man bayad. And then wala poy limit as to kapila. Yes, ma'am. With regards to that, wala sa limit. Unlike sa ato, let's say sa television we have just like 60 minutes and then sa radio 90 minutes we have like that. So din ha man good sa mga other platforms, wala man good na siya regulations gi-impose. So mo nang ang uban ari mga kampanya mostly sa ilang Facebook Live or mag My Day sila kana mo nang wala kayo sa mga posters gyud ng gawas, no. But we naay mga nabaklas, of course, especially kanang naa sa mga kahoy kay bawal man na ilansang sa kahoy and everything, or sa mga wire baron sa kuryente sa public kana pangkwaon gyud nila. Other than premature campaigning, sir, do na pa baylaing concerns nga gitan-aw karon ang COMELEC? With regards to kanang sa campaign proper gyud, no, kay namagod tayo mga designated posting areas gyud nga gina-allocate, no. For every 5,000 registered voters isa ka poster area. Okay. And then and succeeding thereon another nasad for every 5,000. So mo na among giawhag ang mga kandidato ug mga supporters, no, nga adto ra gyud ta magpapilit ngadto because kini manggong elections nato ron. It is a joint effort between the government and the people. So natay ginapush ni Chairman namo Garcia sa COMELEC nga it should be whole of a nation approach. So dapat magtinabangay ta dili lang ang gobyerno itself but also sa mga tawo nga modagan og mobuta. Sa mga ni kandidato. Ni kandidato. As well as sa mga botante. Yes. Pero sir, Evan kanang unsa man ni practical and realistic kanang mag real talk cause sa kuan pa social media pa na real talk, pero kaning vote buying, sir. Kining vote buying, no, kay naay bag-ong COMELEC resolution, nagawas ni siya atong August 30. This is the first kanang proactive measure nga gibuhat gyud sa ato ang commission, no, with regards to vote buying and vote selling, and this has guidelines as well. Kanang this also entails kanang nanatay ginatawag ron og citizens arrest. So it's not just citizens arrest, yes, ha? and it's so not, di kinahanglan nga nay police. Yes, di kinahanglan nay police, but after citizens arrest i-forward na dito sa, of course, sa police, sa investigating officer para ma-filean og formal complaint and then mapunta sa prosecution, regular prosecution sa ato ang rules and criminal procedure unya padung sa korte. Interesado ko anang citizens arrest, sir. Sultihi economy unsaon. Kana man yung kuan makita ta kas vote buying and vote selling is an election offense. Yes. But an election offense is also a criminal offense. So once na kay makitaan nga nag-vote buying and vote selling in flagrante delicto, kuan na siya kanang i-apprehend na siya or nabaroy makita mo dakop. Pero i-endorso pa na dito sa Unsaon pagdakop? Kung naay citizens arrest sa precinct or outside, naman tayo mga police ana dito 50 meters radius outside sa atong mga voting centers, no. After that ilahang dakpon dalon nila sa presinto. Pananglitan ako makakita ko gibayran. Or ako mismo ay dili lang ako nga ako mismo gitunulan, nakakita ako nga nay gitunol nga kwarta, and then there is a sample ballot. So unsa may akong buhaton?
if imong i-report na siya or pwede nimo dakpon itself unless mo dagan kasi ang Yes. importante man gud ani no kay it's not just the giver but also the receiver, receiver. because there's no vote buying or vote selling if one side ra. So dapat na ma-apprehend ang duha. So kana dalo na sila dito sa naman tay mga police booth ana dito security booth. It's not together with the army and other local enforcement agencies na dito. Ako siya appraiser nga of the Miranda Doctrine. Yeah, I think it's the police that would would read the rights sa iya. Okay, kon man kanang ako ba citizen's arrest man. Unya diretso. Pwede na ako siya diretso lag drug unya layo pang pulis. Di ba magkagubot di ka lang gubot kayo sa Yes, actually kanang natay 50-meter radius no, but they can ask for a certificate of authority within 30 meters sad para realistic sad ang pagresponde nato no. Kay lisod sad layo kayo ang booth sa pulis unya pag nanay commotion sa sud sa voting center, madugay og responde ang pulis. So mo nang naatay certificate of authority nga gialat ana nila if they will file with the written authority signed by the election officer nga makasud sila dayon para lang mo take action sa mga ingana nga mga panghitabo. Kaning citizen's arrest for vote buying karon lang ni? Or Karon nila gihimuag specific COMELEC resolution. It has been said before sa mga Fair Elections Act nato and other Omnibus Election Code, but the chairman is trying to do this seriously so that para sa ma-protect nato ang sanctity sa atong vote no. Because our votes are not for sale, of course. So kana siya proactive measure na siya sa ato ang commission and together with the local enforcement agencies to correct what has been wrong for a long time. so pilot ni nga case this barangay and SK election. Yes, this has just been released October 30 nga COMELEC resolution no. October August 30 okay. of last month. So last 2 months ago. So karon amo na nang na briefing tanan especially sa ato ang mga uniform personnel no on how to apprehend it. But if after na I vote buying sad and then wala nimo nakuha in flagrante delicto in the act and then we can receive there's a local kontrabigay complaint center. Okay. They can receive all the complaints together with the evidences ana and they will be forwarded to the election officer or on the provincial supervisor's office or on our office, the regional office, and then we will see if nabay probable cause nga nakita mi nga do na gyud ni hitabo nga vote buying and vote selling, and then we will send it to the law department sa Manila. Okay. And then they will also decide there upon our recommendation if kailangan ba ni siya i-file ng kaso padung sa korte. Wow, exciting ni nga barangay og SK elections karon kay ano purtigyong daghanas ako ang mga nadawat og nadunggan na nga mga istorya nga kani si kandidato A nanay budget of 1,000. Wow. Imagine na siya 1,000 per voter. Unya og naa ka sa imong pamilya na kay 5 ka butante, so you have 5,000 in a matter of hours lang. Ha? As per our regional director gid dili gid ang sa bayran nay magdaog ang kandidato supposedly. It's just ang unsa imong nabuhat sa imong community and ang imong pagkatao the past years, most especially nga dugay na kayo tong nakapitan ang atong mga incumbent kapitan karon og ang mga SK nato no. So I do hope that the people and the candidate and also the mga supporters nga dili lang tatamo result ani because ang mga police and the military are really enforcing this upcoming barangay and SK elections. So we could expect a lot of police and military personnel nga i-deploy sa mga eskwelahan sa nagkalain-lain nga mga presinto. Pila to sir? 50 ang distance? 50 meters 50 meters from the voting center. Kining voting center mao ni ang eskwelahan. Ang kanang polling place mao na siya ang classroom. Classroom nato. So distansya sa eskwelahan 50 meters. Tagpila ka pulis? With regards to the determination sa tuang PNP no kay namoy augmentation ma'am, so it could be more, it could be
more than 10 to 15 in In a polling- in a voting center. Voting center. Yes. Because Okay. ang others ma'am, prior sa voting centers naman kita gipa higayon nga mga checkpoints sad kaya with regards sa atong gun ban, sa atong money ban, naman sa tay money ban nga mga kwarta na tumiexceed og mga 500,000 or unusually large nga mga amounts nga naa sa ato ang Withdrawal? money and withdrawal Okay. on the eve or before the day of elections and on the day of elections. So muna ato ang gibantayan sa during the barangay and SK elections. Okay. Sir, ang imuhang awhag, panawagan o mensahe alang sa mga botante o sa mga nanagan pagka barangay kapitan o para sa barangay o sa SK elections. Ako lang untang giawhag ang mga kandidato no, especially sa supporters and sa mga botante no. Now let's try to keep this free and honest elections no, and of course peaceful elections. Yes. Because as what I've said, this is a joint effort from the government and the people. So dapat magtinabangay ta. And then I do hope that after sa election sad, amigo o amiga ra gihapon ta sa ato mga silingan, Mga parinti ra gyud gani. og sa uban nato mga kaila no, because this is just a matter of exercise sa ato ang democracy. And just a few reminders also for our senior citizens, kini mga buntis, and also sa mga PWDs no, that they should have a full stomach during the day of election, nga busog ta, nakakaon ta, naatay payong pangkontra sa init ug uwan, nakainom ta sa tong maintenance medicines no. Though we have medical personnel as well sa mga booths sa atong voting centers, but I want you guys to exercise your right to vote or your suffrage during the election day nga hapsay o memorable sa ang inyong pagboto. Sir Ivan de los Santos, daghan kayong salamat, Sir, Administrative Officer sa Commission Daghan on sa kayong Elections. salamat, ma'am. Yeah, din sa Central Visayas. Thank you kayo, Thank you, sir. sad ma'am. Mga kasugbo, ang bisan unsa nga mga isyu, mga pangutana, mga pagduha-duha, gikinahanglan ang pagtuki, pagsusi ug pagsuta. Mayong hapon. Mayong hapon.